Mayong adlaw kaninyong tanan, so karon ubani ko ninyo nga maghimo tag recycled nga kandila. Nanadaan wax sa taro guys, since gabuhat man akong papa pag niaging adlaw, so amuan na lang nagipasagdan nga mabugnaw diha ang wax sa taro. So karon nagsugnod na ko ana, grabe jud kayo kainit ang among gamanan guys, kay gamay kayo ang atop gyud. And mauni nga wax sa kuang gigamit guys, recycled ni siya nga wax, meaning nagtapo-tapo ng laing-laing color nga wax ani. And then ilunod na nato ang wax sa taro. Then ako na nang gitarong ang mga kahoy diha guys, kay nakabuwagsa man siya. And then mauna ni ang na-melt nga wax. So makakita mo ana nga nay bubbles. So atoan na siyang kuhaon kay ug di na to kuhaon ang bubbles guys, mapiktuhan nimong kandila, meaning magburot-burot po nimong kandila. So dapat gyud siya kuhaon. So ingana ang pagkuha guys, nagamit kog salanan. Then itaktak ra na nako sa kilid. So as you can see sa akong gibuhat, then mao na siya ang lanay nga na wax nga gamay na kayong bubbles. Naggamit na sad kog salanan ana guys, kay nagkuha ko sa mga nilugdang sa wax since expected naman gyud kung recycle ang wax. Naa jud nay mga nilugdang mga hugaw-hugaw ba, pareha ng thread, mga dahon or unsa pa diha. So gingana ra nako siya pagkuha guys. So bali-bali kapila po kog balik-balik ana og kuha kay di pa gyud siya matangtang in one scoop gyud. So balik-balikon gyud nimo. Tas mao na ni siya ang mga nilugdang. So mao na siya. Ang sunod na pud natong buhaton guys is mag-prepare tag lata or taro. Tas as you can see no, na ako'y hollow blocks na akong gipatong ang taro kay wala jud koy laing patunganan guys. So mao ra gyud na. And then nagkuha na kog wax guys. So gingana gipato jud na nako kay sayang jud kayo ang wax ug di ni mo ipato. And then ato na siyang i-transfer sa ato ang taro nga giandam. So hinahinay ko og transfer ana gyud guys kay grabe jud kay kainit ang wax. Hadlok kayo mapasok kay na. Grabe jud makahilak jud ka sa kasakit. So hantud ana ako na siyang gipapuno. So grabe ko kay ka distance ana guys kay kinahadlukan. And then hapit na gyud mapuno ang wax guys, and then iuli na nato ng nanubra. Ug ako nag-andam na pud ko kay ready na pud ko sa bakbakan. Char. Hey there, it's me Louise and welcome back to my channel. If you're not familiar with the process, please do check this video since it covers the full coverage of candle making process. So don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Hit the bell button below. Sunod, nagkuha na pod kog duha ka stick, so gitarong-tarong na ko ang mga thread guys, and then nagkuha pod ko og tukog nga silhig. So ang purpose ng tukog nga silhig guys, ako na pang separate sa mga thread. So nikahuman tuslo, imo jud na siyang i-separate. Kay aron dili magpilit no, then ikaduhang tuslo na pod, then dapat ipato ang thread sa tubangan sa wax aron dili gid siya sayang. And then ibalik na pod siya sa butanganan. And then magkuha na pod kag isa ka pair. And then tuslo na pod, separate na pod, tuslo, then butang sa butanganan. So, bali, the same process lang yun ang atuang buhaton, no? And balik-balik lang yun siya, cycle lang yun. And dapat pod, aware ka nga na ay magpilit, aron ditso nimo ma-separate silang duha. So, nga na yun siya ka-simple nga buhaton, guys. And then, maka-observe man mo nga tag duha ako ang stick nga gikuha. Pwede ra jud kaayo, guys, nga tag isa-isa ka stick na lang yun. Labi na og beginner pa mo sa paggama og kandila, okay ra gyud kaayo na. Og sunod, nahuman naman nato ang isa ka linya. So mao na siya ang forma guys, na koloran na siya tanan. Then ibalik na pud na nimo siya tuslo, balik kaduha ra pud mi tuslo ana guys, kay og kapilaon nimong tuslo manggod, ang possibility ana is malanay gyud ang kadila, dili gyud siya ka burot ba, dili gyud kadako kay nalanay naman labi nag-init kayo imong wax. So balik tagduha ra jud ang tinusloan namo ana guys. So mauna ni ang forma sa ginama nako nga kandila guys, pangka third turn na gyud nako ni siya. So kani siya nga pamaagi, grabe jud ni kayo kahasol. Kay manual manggod siya nga proseso, bali ikaw ra gyud. So dapat taas kag pasensya, tas magbalik-balik pa kag kuha og wax kay mahurot na pod, singana gyud siya. So sunod magkuha ta og usa ka pair nga kandila, then ituslo siya, dili kayo
hole, then tuslo na pod pangkaduha. Ingana siya porma, ug gusto kay mong kandila nga Coca-Cola body. Wow, chars. Nindot man gud og ingana imuhang kandila like dako sa ubos and then nang niwang sa ibabaw kay maka-attract man gud sa mga mamalitay kay nindot gud kaayo og lawas imong kandila, diba? Dili straight tanan. Dapat naapoy shape ang imong kandila, dili ra ang lawas, guys. Dapat ang kandila pod. Charot. And then mo na siya, pangka fifter na pod na ako ni siyang tuslo, no? So, hantod na pod siya nga mahurot tanan og tinusloy adto. Then, grabe na pod ni kayo kahawoy, guys, kay bugat-bugat naman good siya. And then, natimingan pa jud ko kaayo, guys, nga gaulan kaayo. Ganina, kay wa man jud ko kaayo gawan, nindot man to kay weather ganina. Uy, tas wa pa jud ko ka-prepare og kanang umbrella, guys. So, ako na lang gipandung ako ang kamot and then dadali ko kay hadlo ko mabutangan og tubig ang wax. And ibubo na nako siya. And then, idako na gyud siya kaayo, no? Na-notice ninyo, dako na gyud siya. Nagbalik na pod kog tuslo ana, guys, hantod sa mudako na jud siya kaayo. So, balik-balik lang yun ang proseso, ani, guys. Tuslo na pod pangkaduha, ibutang na pod. Ikaw na lang jud ang mo surrender kay mabugatan naman ka sa imong ginama. Kay dako-dako na gyud siya kayo, no? So, ingana ra jud siya nga mo ang pamaagi sa paggama og kandila, guys. Manual siya. Friendly, beginner gyud ni siya nga proseso, no? Wa kay gamiton nga mga technologies, ani, no? Kamot lang gyud og ang kakugi nimo. Charot. Since nahuman naman ta sa ato ang tuso-tuslo nga face, no, mauna ni ang resulta sa atong ginama. So bali kaniya kung baligya tag cheese ni char. So karon nag-prepare na pud ko og kanang papel, no? Scratch paper, char. Ay, calendar na, oy. Bitaw, nagbutang ko, ako na siya gibutang sa lamesa nga night tiles. And then, nagkuha na pud ko isa ka pair nga kandila. Then, ako na pud na siyang giputlan sa tumoy kay tag-as ra kaayo kay og mo palit, og nay mo malit ana, ilang isindi ba? Dili siya katindog. Dapat imo siyang putlan aron magtupong siya sa ground. So, mao na siya. Grabe, no? Dagko na gyud kayo siya, guys. Init pa jud na siya time. So ibalik na pod, then the same process na pod, putlan, balik na pod. Ingana lang gyud siya, guys. Tawa mo na siya ang resulta. Hindi human og putol. And then nagkuha na pod ko og box, then gibutang na ko siya sa lamisa, and then hinahinay po kog ukab ana, guys, aron aesthetic ta diring dapita ba. Charot. And then next nagkuha na po kog usa ka pair, and then gikuha na nako tanan. Then, ibutang na nako siya sa box, no, kay i-store na sa dinako, kay in case of gamituno na jud kayo, tas wala na mi kaayo og stock adto nga mong tindahan. So, bali, pwede ra gyud kayo na mo madali-dali kuha ni kay nakasud man siya sa box. Ingana siya pagkabutanga, guys, bali, opposite lang gyud na siya pagkahapnigan, no, tas anak na pod nimo, ang third na pod anak, then, sa ubos na pod, bali nga na gyud siya pagkabutanga, guys, aron ma-level siya sa kadag-on ba. Dili mga hiwi, dili like for example kanang dako ang ibabaw niya ubos nipis paslanting, dili pwede, dapat ihapnig ana siya pagkabutanga. And then nahuman naman taghapnig, guys, so ato nang i-close ang box since nahuman naman ta og pack. And thank you so much for watching, guys. Love lots.